So guys, kubihan kayo sila, no? Ubi ako guys. Kaya po ka na human nag-rest kay nag-training pamigikan. As you see guys. Ayan kay tao, no? So mani among part sa mong daily training kay varsity malagita. So welcome guys sa among training. Guys, ay, maawaw sila guys, sorry, maawaw sila. So, money siya. Ano siya guys, sikat na siya nga tao, ano siya. Kini siya guys, may siya gold medalist sa una. Kini siya gold medalist sa Olympic sa una. Kini po siya gold medalist sa. Kina sila tanan, gold medalist sa tanan. Say hi. Oy sir, pwede mo apila sir? So yung anak kakugihan ng mga tao there guys, no? Actually ganihan pa ako mag-vlog kaso kuan pa may ganihan, nag-meeting sila so kaya po ako vlog. So karon naka-vlog ko is because free pa mi sa time kay ang mga beginners pa man ang nag-una so kami advance nag-rest pa mi. So magsamok-samok sa kanila. Mga fin fly lalaki ba? Ang mga bogards ba? Say hi! Hi! Say hi! Hi! Go ate, kaya mo yan, go! Ayaw kikid. Go, kaya yan guys, go! So wala siyang trainer guys, no? Ano siya? Hindi siya trainer ka pa rin siya na mo. From asa galing ka sir? Taga-asa ko ya? Taga-asa ka? Taga-bye-bye. Sayo be? Yeah. Usually guys, ang training there sa VSU is DTH good. So, muna diha sa mga tao diha sa taga-VSU, i-invite mo na mo nga mag-train mo sa amo para makaubang mo sa mga varsity team. Diba? Diba? Naay mo train na to. National siya. National. Basta nga national. Basta national na siya guys. Kamo na isumpay sa uban. Basta national na siya. Ako, dili ko maayo pero him-practice gihapon ko. Kikabo ko nga kaya na ako. Shout mega shout kana may pagawas ang beast. Na very good. Salamat sa nag-donate. Hi Wella, say hi. Say go go go. Naka perfect jud niya ba? Perfect jud sexy wala pa kay. Inahan jud ko niya. Muna sila guys ang mga bagong recruits naman no. So kugihan kay sila dapat di sila mawala after pila ka weeks nga training. No? Kaya yan. Go VSU! Power! Power! Kong! Power! Ano power mo nun? Power! Kakapoy ba? Lisod magpaniwang. Kapoy Jude. Power! So hey guys, welcome to my daily vlog. So karon guys, ako sa gym. No? Huwag mo kasabot ngayon nagbanha ang gym. Guys, because nag-training me para sa among varsity training. There is a VSU guys. So, ano siya pa dito ng lighting. See? Naklaro na ako kagwapo guys. Klaro na ba? No? Daga na kayo kugbungot guys, no? Pero sige lang part na sa atong pag-grow. So, laban lang. So, any minute guys, mawagtang nasad ko. Kaya mag-training nasad me. No? So, isod ning mag-training ta. Magpaniwang good. So while naghuwat ko nila guys, so naglingkod ko din no, sa chair kay it's a bit kapoy pa. So di lang kami guys ang nag-training, so we have also badminton varsities. They are
trained for varsity. So, consider siya guys na trainee para ma-office sa varsity. While sila po, ang mga teammates, some of them are bago, some of them are dili. So, consider as me as daana. So, no? Daanag naong, no? Laban lang to, no? Hey guys, nahuman na gid mi og warm up, so manguli na mi tutod. Okay, sino player? Ne. About face this line up. Kasi siya line about face. Partner line face partner. Richard. Sunday. Richard. Dismiss. So umay may practice guys, no? Manghipos mi sa maths. So guys, maths. Hindi na ako mag-maths kay graduate na ko na. Go. So din ako ma-appeal sa ilang paghipos sa maths, no? Kay, you know, graduate ako na butang. So, kaya nila. Laban lang. So, muli na mi guys kay medyo gabi na. So, see you in the next vlog. Peace.